Nasakop sa Buybust operation ang usa ka aktibong barangay Kagawad sa City of Mati sa nilubayng adlaw. Sa gikasang operasyon, gidakop sa hiniusang pwersa sa Mati City Police Station sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Frederick C. Saaw, Acting Chief of Police, kauban ang mga ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA 11, lagip na mga kawani sa PRO 11 Regional Intelligence Unit ang usa ka 52 anyos nga aktibong barangay Kagawad sa Barangay Lawigan, City of Mati, probinsya sa Davao Oriental, human kining giingong napalitan og iligal nga droga atol sa gipahigayong Buybust operation. Kani atong milabay nga Martes sa gabi, Pebrero 2, sa Barangay Central, City of Mati, giila sa kapulisan ang suspitsyado nga si alias Wad, 52 anyos minyo og residente sa Purok Mag-uuma, Sitio Batiano, Barangay Lawigan, City of Mati. Sumala sa otoridad, malampusong napalitan ang barangay official og usa ka pakete sa gituhang adunay sulod nga shabu, bukti sa 1,000 pesos ka Buybust money, human kini nakipagtransact sa mga nagtakubang operatiba sa PDEA 11 og Mati PNP. Atol sa gihimong inventaryo, nasakmit usab gikan sa posisyon sa dinakpang opisyal ang daghang mga drug paraphernalia, mga lighter og ang Buybust money nga usa ka 1,000 ka pesos. Gawas pa niini, nakuhaan usab si alias Wad og laing usab pa ka paketeng gituhang shabu nga giingong mo valor sa 6,800 ka pesos. Tungod sa pagkasikop sa mong opisyal sa barangay, mag-atubang karon kini sa kasong paglapas sa Republic Act 9165 o kon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati. Para sa naghiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si katropang Vicente Pichon the Ford, XFM News.